Ito na tas pagtapos sa ato ang salot nga ang tuon. Isira ko buta. Imahan na to og the principles of giving or generosity. Amen. Taas-taas na itong atong nasaysay. Ingon nga mo'y ato ang gihuna-huna sukad pa sa una ug mausab ang katudloanan nga atong nadawat sa atong mga magtutudlo sa una nga once nga maghisgot na gani o sa paghatag ang napatik na sa atong una way lain ang paghatag sa ikapulo. Amen. Oh. Pero ang pangutana mao ba ang insakto? Dili. Lahi ang paghatag o lahi ang pagtuman sa sugo. Amen. Ang paghatag, way tao nga nagsugo kanimo ni anak. Amen. Gikan na sa imong kasing-kasing. Sumala ni Apostol Pag sa kaduhang Korinto nga gikan sa imong kasing-kasing nga wala ka magtaka or magpugos. Tungod kay mo ka nang gipangita sa Dios sa maong maghatag na mao ang malipayong maghatag. Amen. Amen. So, dunay duha ang gisgutan ni ana og ang gitudlo gihatag nga view ni Ginoong Hesus diha sa kasulatan. Bisan dito sa Malakias duha gyapon. Halad og ikapulo. Oh. Ang halad lahi sa ikapulo. Ang ikapulo specified kung asa pagadalon. Ito'y butang sa halaran. Kay ang ikapulo dito dalon sa balay tipiganan. Dili na siya mabalik. Nga naman, dunay gi-specified na siya o dunay intended gidapit nga maog yun na siya ay imong dalhan. Amen. Kung maghisgot ka sa halad, to na dito sa doon nagya po intended niya na. So man, treasury. Kung maghisgot kag treasury, panalapi nga bahin. Diya sa halaran, ang ingon ni Ginoong Hesus dito sa babaeng baliw sa Marcos, na diya sa halaran. Halaran. Or dito sa offering box. Oh. Dito gihulog sa babaeng balo ang iyang duha ka diyot. 2 farthing. 1 farthing equivalent of half cent. Duha ka diyot ni balyo og usa ka dako. Wala gyud to maghisgot dito nga gidala dito ang iyang ikapulo sa halaran. Gipakita dito, gipabyo ni Ginoong Hesus nga ang uban naghatag sa ilang hingapin, sa ilang kinitaan. Pero ang babaeng balo, apil kaniya ang iyang gihatag, ang iyahang natibukan, wala na sa iyang bahandi. Kadaghanan, ang mga gipangtudluan, igo lang sila nagdawat. Ug wala, kadaghanan, but sa but, dili tanan. Mostly. Dili tanan nagsusi o nagtuki niya sa pagtuon aron sa pagsuta sa tinuod. Once nga marong ang imong application, nana na ang misleading. Ang Malakias, more on ikapulo nila siya. Pero di sa man gihatag ang ikapulo. Ang kasubuan gihatag, Malakias 4:4, ang kasubuan gihatag lamang sa banay sa Israel. Uno-uno po, Malakias 1:1. Ang palasanon sa pulong sa Ginoo sa Israel, alang sa Israel pinagi ka man. Palasanon sa pulong sa Ginoo. Ang palasanon sa pulong sa Ginoo alang lamang sa Israel. Pinagi. Naagi kang Malakias, Atos 4:4. Pinundumi ninyo ang kasuguan ni Moises, ang akong alagad, nga akong gisugo kaniya dito sa Horeb alang sa tibuok nga Israel. Bisan ang kabalauran o ang mga tulumanon. Hinumdumi ninyo ang kasuguan ni Moises
alang lamang sa tibok banay sa Israel ug ang mga tulumanon ini ug kabalauran. Gihimong tulumanon kay gihimong balaod ang paghatag sa ikapulo. Kinsa ang katapusan sa maong kasuguan? Si Jesus. Gitapos na ni Jesus kay kung wala pa niya tapusa, wala di ay kapuslanan ang atong pag-alagad. Kung gitapos man, anong ipadayon pa man? Wala na rason nga ipadayon. Amen. Kay gisulat dito, wala gayoy na matarong pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Wala. Kung ang paghatag o ang pagtuman sa kasuguan, mao na siya ay pagkamatarong, dili walay babasa nga dunay na matarong sa pagtuman sa kasuguan. Sa atong panahonan karon, kung ang atong paghatag o pagtuman labot sa kasuguan ni Moses, nga ipatuman sa tibok banay sa Israel, doon na ba'y pagkamatarong nga pag-aisipon kanato? Wala kay ngano, wala tay labot sa kasuguan ng sa Dios dito sa banay sa Israel. Siparit ang ato, atong gikorek ang sayop sa uban. Ipahingmata ang mga tao gikan sa sayop sa pagtuman sa maong tulumanon nga walay kalabutan sa atong gituuhan nga panalangin. Gipamatuod nila nga ang ikapulo maoy susi sa panalangin, dili man sa atong kapanahon. Ang ingon ni Apostol Pablo diha sa 2 Corinto 9 nga dunay law of sowing and reaping. Wala na siya magisgot diha og ikapulo. Kay kung mao pa ang paghatag mo ang ikapulo, ang pagtuman, kung naghatag kag gamay nga ikapulo, gamay ra ang imong panalangin nga imong madawat. Nagasabwag og jutay, or nagatanang og jutay, magaani siya og jutay. Amen. Muhatag kag ikapulo nga labaw sa imong abot, dili na ikapulo. Wala ka makatuman ni anak sa mong kasuguan. Kaya number. Maglisod taong numero, even the single point, anak, imo na siyang pagkatumanon. Atong yung istrikton, sumala sa akong ginaingon sa niyagi, nga walay igahatag nga ikapulo nga dili gikan sa bunga or ani gikan sa uma o mga kahayupan. Wala. Kung imong i-divert na siya kwarta, dili na siya pwede dawaton nga kwarta ang imong ihatag ikapulo sumala sa kasuguan. Asa ito mabasa? Deuteronomio 14:24 to 26. Kung ang dalan hilabihan da kahalayo, anang kanimo aron ikaw dili arang makadala niini tungod kay halayo kanimo ang dapit nga pagapilion sa Ginoo nga imong Dios aron sa pagbutang didto sa iyang ngalan, sa diha nga magapanalangin kanimo ang Ginoo nga imong Dios. Unya igabaligya mo kini ug igahigot mo ang salapi sa imong kamot. Ug gumadto ka sa dapit nga pagapilion sa Ginoo nga imong Dios. Ug igahatag mo ang salapi alang sa bisan unsa nga gitinguha sa imong kalag, alang sa mga baka, kun alang sa mga karnero, kun alang sa bino, kun alang sa ilimnon nga maisog, kun alang sa bisan unsa nga butang nga ginapangayo sa imong kalag nimo kanimo. Ug dito magakaon ka sa tubangan sa Ginoo nga imong Dios ug magakalipay ka ikaw ang imong panimalay. Tawa, dili gyud siya ipahatag ang value sa imong abot. Kung dili, imo gyud na siya i-purchase sumala sa gitinguha sa imong kalag. Gitinguha sa imong kaugalingon. Ug imo nang dalon dito. Tithes Day for Festival. Ipadayon nimo na diha sa 22 antod sa 27. Dili mo paggabiyaan ang libihanon nga nagapuyo sa sulod sa imong mga gangaan. Kay siya walay bahin kun panulundon uban kanimo. Sa katapusan sa matag tulo ka tuig, magadala ka sa tanan nga ikapulo sa imong abot sa maong tuig. Ug tigumon mo didto sa sulod sa imong mga gangaan. Ug ang libihanon sanglit siya walay bahin kun panulundon uban kanimo.
ang mga dumuluong ug ang mga ug ang ilong ug ang balo nga babayi nga nahisakop sa imong magakaan muanha ug magakaon ug mga busog aron ang Ginoo nga imong Dios magapanalangin kanimo sa tanan nga buloton sa imong mga kamot nga ginabuhat mo. Tithes of tithes kada. Kan 28:29 sa Deuteronomio, mao na dito ang giingon sa Malakias 3 o 8:10 nga aron dunay makaon dito. Oh. Nagisgot na dito, unsa may kisa man ang magkaon dito? Ang mga balo, ilo, o mga dumuluong. Widows, orphans, and foreigners. Wala tay labot. Pero unsa man ang ato kay doon na may gihatag ang Ginoo. Nga sumbanan o pamaagi nga kita magahimo sa paghatag ngadto sa atong unsay anak na to. Wala mo na practice ang ikapulo sa early Christians sa panahon sa mga apostoles. Wala. Si Bernabe, iyang ibaligya, ang iyang yuta, ang iyang luna, o ang halin niya na wala niya kuhaig ikapulo aron iyang ihatag ngadto. Unsa iyang gibuhat? Iyang gibaligya o ang halin iyang gibutang dito sa tiilan sa mga apostoles. But pasabot gihatag niya ang kinatibukan. Sagrado dili, sagrado. Ganuan. Si Ananias ug si Sapira misundog ilang ibaligya ug ang halin sa ilang kayutaan ilaw usab undang ihatag pero nanginayang sila. Sa hinungdan gipatay sila diha sa Dios. Mo kada ang nakasagrado niya. Oh, like comparison. Niyon do sila ang ikapulo akong igahatag diya aron dunay makaon dito. Kaya ang ilang baligya purpose na ni aron ang mga katawhan nga ditambong sa matag adlaw na dugalan sila tag Christmas dunay makaon sila dito. That's why mo hinungdan nga nagpili sila pito ka manggialamon nga tao. Kuno sa espiritu katong gitawag og 7 deacons. Maoy magkahulip sa ilang kakulangon. Kay ang mga babaeng balo katong mga angkan masayluhan na lang mga bata. Masayluhan kay dili na sila maka-accommodate sa ilang pag-apod-apod kay kulang sila. Moto nga nagkuha sila pito ka mga diakono. Sa pagtabang sa mong buluhaton. Nga si Apostol Pablo nagsulat nga dunay amot alang sa mga balaan aron sa pagpauswag sa maong buluhaton, alang sa pagpalapad sa buluhaton diya sa Ginoo. Ngano? Kay kadtong nagalakaw, wala sila yung mga panginabuhian. Naglakaw sila, dunay ikasupport nila dito sa ilang paglakaw. Mao na purpose. Wala itudlo nga kinahanglan dunay tithes. Pero sa ato, natay gitawag og church government. Unsa ang imong gibungkos dire sa yuta? Pagaylo ni siya binungkos dito sa Dios. Naato siya ang gikasabutan nga maggama ta maghimo ta niini nga maong funds. Kung atong gikasabutan ilo na sa Dios. Kinahanglan nga ato nang buhaton nga din ikaw mohatag niya na mutuman niya na. Let your heart decide. Amen. Mao na gipangita sa Dios. Dili ka mapugos, dili ka mahog nga magduwa-duwa. Amen. Yung sa ngingon Nueva City sa 2 Corinto 9. Karon timanin ninyo kini, siya nga nagapugas og tagidyot, magaani og diriyot. Siya nga nagapugas og dinaghan, magaani og daghan. Ang matag usa magahatag sumala sa pagbuot sa iyang kasing-kasing. Dili nga magapanuon niingon nga pinugos. Kay ang Dios nagahigugma sa halipayong maghahatag. Ug ang Dios makahimo sa pagtagana kaninyo sa tanang panalangin sa madagayaon gayud. Aron kamo magabaton kanunay igo sa tanang butang ug magatagana sa nga madagayaon alang sa tanang maayong buhat. Na? Each one must give as he has decided in his heart. Oh. Not reluctantly or compulsion. O say reluctant.
reluctant or hesitant manner or unwilling. Parang irritable ka ba? O, dili ka komportable anang butanga. O, dili ka convinced. O, that's why unwilling ka nga mubuhat, musunod niya ng butanga, muhatag. Nga naman, kanang gitawag og compulsion. The lawful use of violence to force the person. Kasi gitawag lawful use of violence. Violence. Imong gibuhat pinasikan sa balaod. Nga din sila, Mapugos. violente nga pamaagi ba? Nga sila mapugos yun. Doon kay dunay balaod magukod nila kundi sila mutungan. Compulsion, that is compulsion. To force the persons, the use of authority, influence, and power. Kana na nga bersikulo, og imo lang nang basahon nga walay pagtugkad, walay pagsabot, wala yamoy pag-aninaw. Walay bili na siya. Oh. Ang imo lang gikuha niya na sa mga magtutudlo kay ang Dios naigugma sa malipayong maghatag. Oh. Mura na gikuha nila tungod sa ilang tumong nga diin ang tao muhatag yun alang sa ilang gitinguha. Look words, reluctantly and compulsion. Laom na siya, deep meaning na siya. Ikaw kinahanglan nga maghahatag ka nga dili ka in hesitant manner or unwilling. Oh, that is reluctant. And compulsion means dili wala ka mapugos. Tungod kay dunay balaod authority. Balaod ba na? Nga gitahasan nga manubag ka kung dili nimo pagabuhaton, pagasumpa. Sa unang panahon na, kay giingnan sila sa Dios, magkapangawat ba na katawan sa Dios? Ha? Oo, magkapangawat. Magkapangawat sa halad o sa mga halad o ikapulo. Ngano, wala na sila muhatag sa halad. Mihatag tingali sila sa halad, pero baliwa lang nila dili kinasingkasing. Basta na lang. O ang ikapulo, tungod kay compulsory man sila, doon na sila gitawag og lawful use of violence. Tungod kay doon na sila balaod nga sila gayon magahatag kay ingon nga maoy tulumanon nila. Nga si Apostol Pablo nagsulat ni ana si Bernabe mihatag buhat 2:44 atod 45 kato si Bernabe. Nga Og milahutay sila sa pagpaminaw sa pagtulunan gikan sa mga apostoles, ug milahutay sila sa pagpakigambitay uban kalila sa pagpikas-pikas sa tinapay ug sa mga pag-ampo. Ug ang tanang tawo giabot og kahadlok. Ug pinaagi sa mga apostoles nangahimo ang daghang mga kahibulungan ug mga ilhanan. Og nag-ipon ang tanang na nagpanuo og ilang gipanag-usahan sa pag-ambit ang tanang mga butang. Pan pa. Sige. O gipamaligya nilang ilang mga katigayunan ug mga kabtangan ug ang halin ilang gibahin-bahin sa tanan. Sumala sa kinahanglanon ni bisan kinsa. Og sa adlaw-adlaw sila na nagpadayon sa paghiusa dito sa templo ug sa pagpikas-pikas sa tinapay sa ilang kabalayan ug sa pagpangaon nga dinuyugan sa kasadya ug kayano sa kasing-kasing. Yan na nagdayeg sa Dios ug nahimutan sa tanang tao. 2:40. Una ang practice sa early Christians, di ba? Nga, bisan si Bernabe, sa iyang katigayon, ayahang luna, iyang baligya, kung ilang gipakigambitan, silang tanan nangaon. Mo na himong patterns sa mga apostoles sa bag-o pa natukod ang iglesia. Diya sa unang Korinto, 16:2. O sa gingon ni Apostol Pablo, tungod kay naamay mga buluhaton lagi nga angay nato duyugan natong tanan. Uno pagsugod amot alang sa mga balaan. Sige. Ug may tungod sa amot alang sa mga balaan, sumala sa akong gitugod ngadto sa mga iglesia sa Galacia. Mauusab kini ang inyong pagabuhaton. Sa nahaunang adlaw sa matag semana, ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin ug magatigom sumala sa iyang pag-uswag.
aron nga inig-abot ko diha, dili na kinahanglan hinuon pa ang pagpaamutay. Og inig-abot ko bisan kinsa nga inyong pagapilion akong paadtuon nga may dalang mga sulat aron sa paghatod sa inyong gasa ngadto sa Jerusalem. Amot alang sa mga balaan. O sa gingon, magagahin sumala sa imong pag-uswag. Ay pag-uswag. O wala ka mag-uswag, wala kay gahin. Tungod kay doon naman kay imo, kinahanglan ka magagahin. Alang sa maong amot sa mga balaan. Sa monta kung doon na kay pag-uswag, wala kay income, anang si manahuna, let your heart decide. Gikinahanglan nga ang imong kasing-kasing mauna siya mo decide sa paghatag nga dili ka mapugos o dili ka magpanuko. Kay maunay gipangita sa Dios. Kay maunay gihatagan og balyo sa Dios ang imong paghatag kagikan sa imong kasing-kasing. Gihatagan og view ba? Kasi Ginoong Hesus dayon niya, give and it shall be given unto you. Hatag aron ka paghatagan. Kay unsa ang imong gihatag mo usab ang imong pagkadawat. Kung naghatag kag kwarta, magadawat kag kwarta, maghatag kag butang, magadawat kag butang. Oh. Unsa man ang imong gihatag, mausab ka na ang imong pagkadawaton. Sa pagpadapat, wala nila hatagi o balanse ang ilang nabasa. Ang ilang ipangita nga mo fit in sa ilang gitinguha nga maoy mitudlo ngano kay dili lagi pabusalan ang baka samtang nagagio. Na wala na siya mo kontradik. Kay ang Libyanon wala sila bahin sa yuta isira. Unsa man ang ilang bahin? Ang ilang bahin mao ang halaran. So nagalagad sila sa halaran, diya sila nabuhi sa halaran. Pakita naningkamuta. Bisan si Apostol Pablo, wala siya maghatag o palasunon. Mahimo palasunon kabugat ngadto sa ubang. O siya ngayon, kining akong kamot, mo kini ang nagahulip sa akong kawaladon. Tubag sa iyang mga panginahanglanon. Ngano? Kay wala niya hatagi himuang ay mahimo siyang kabugat sa uban. Ang mga gingon ni Apostol Pedro nga, dili sa makaulaw nga pagpanapi, makaulaw mo na. Nga naman, nga mo ingon mo kung makaulaw na nga pagpanapi, tungod. Kaya nga no, imong gihimong puhunan ang pulong sa Diyos. Ginegosyo ni mong pulong sa Diyos. After niya na, wala na kang Judas. Kaya si Judas iyang ibaligya ang Ginoo. Kinahanglan na ito masamot. Ang question ko na is Jesus command His apostles to teach us to give the tenth of all our income? No. No. Wala kay mabasa nga si Ginoong Hesus nagsugo sa iyang mga apostoles nga tudluan ang iyang mga katawhan, ang mga katawhan. Himuong tinun-an apil na ang pagtudlo sa pulong. Wala. Unsa ang ikaduhang question? What does the Bible say about tithing? So, ang principles of generosity mao kini ang iyang prinsipyo. Unsa man ang iyang prinsipyo? Voluntary giving. Kaduha, gitawag og cheerful giving. Ikatulo, generosity as worship. Generosity as worship. Kano man, tungod kay worship is giving. Imong gigihatag ang imong kagalingon. Usay gihatag, imong gihalad. Kaya ang paghalad, hatag na siya. Same as mihatag ka sa imong halad. In terms of money. Ay kaupat, imong nasayran, sumala sa pulong sa Dios nga ang paghatag sa diyotay, muanay ra kag diyotay. Naa diha ang convincing power sa imong kasing-kasing sa imong galingon. Oh.
Nga, lah, gamay raw, kumatag, gamay, kumaan yan. Normal. Pero, dili na ng punuan nga magdala gamay bunga. Doon ay gagmay punuan, pero daghang bunga. Ang sili, gamay na siya punuan. Pero, halos ay murag nanahon ang iyang bunga. O, bisan pag-unsa siya, kadaghan og bunga sa kagamay niya sa punuan, kung imo na siyang tapukon, gamay ra gyud na ikumpara sa uban. How many times na multiply ang iyang gidaganon? Mo na siya diya sa law of sowing and reaping. So, unsa ang dawring nanginahanglan man lagi og sufficiente, daghan og satisfying kayo nga panalangin. So, gikinahanglan nimo nga mupugas kag daghan. Okay na siya. Realidad yun na siya. So, gusto kang panalangin, ala, hatag ta. Asa man mo ta hatag? Kanang muhatag ta nga makatabang diya sa buluhaton. Biblical ang atong katong gitawag sola scriptura. Scripture alone. Wala na ilain na itong gisunod. Ang kasulatan. Kaya kung maghimo taglain na ito nga talamdan, mugawas na tadis kasulatan, kawang lamang ang inyong pagsimba din ni Kirak. Sanglit sa inyong pagpanudlo, inyo mang ipagkadoktrina ang makalagdaan nga inyong mugkaw. Muhimo ta nga base sa kasulatan. Dili base nga din kita mo prosper tungod niya ng mga butang. Atong himuon nga ang Dios mo paiswag nato. Dili pinaagi sa ato ang suggestion o sa atong tinamao nga kita mo uswag ta. Oh? Kaya ang Diyos, kung magka-source na ito sa tanang butang ang Diyos, yung ano maghimo magtaglaka nga dili pinagi sa iya. Amen. Oh. Una nga, daghan karon, mugamit lang na, sa mga pastor, mugamit lang sa mong bersikulo, kung ang ilang hisgutan, pabor sa ilang agenda. Correct. Oh. Mugamit na yun, wala kami laing ginasulat. Kaninyo gawas sa inyong mabasa o masabot. Muna yan. O ginalauman ko nga inyong masabtan sa hingpit. O ako malaumon nga inyong masabtan sa hingpit. Wala. Muna na yun. Oh. So, muhisyot din na sila. Apostolic doctrine man ta. Karon ang apostolic doctrine, wrong term, pero lang sila ba yunan? Apostles teaching, apostles doctrine. Kanus aman nagtudlo ang mga apostoles sa paghatag o sa pagtuman sa ikapulo. Wala kay mabasa. Wala kay dunay gitiknot gikan sa Henesis dito sa Hebrewanon. Gipalili lang to alang sa mga taga-Hebrewanon. Kinsa man ang mga Hebrewanon? Ang mga Hebrewanon mo ka ng mga Hudyo. Dili ang mga Hintil. Labi na kita, mga Bisaya. Oh. Labaw na. Kaya ang mga nagpaka-Hudyo, mga sinaguga sila ni Satanas. Mao ka na angay na tong hinumduman. Oh. Nga naman. Kaya mao ka na angay na to nga likayan nga mahimo imbis nga ang atong tumong ang Dios may atong mapasidunggan. Ang yawa na inon nabilong na inon tas yawa. Oh, nga naman. Yang pagkaudiyo magkagadi man kaudiyo. Oh. Ang kasuguan nila imo manggiawat. Wala ka tayong labot sa ilang kasukuan. Kasi Ginoong Hesus mo man ang gitapos sa manan ni Ginoong Hesus. Sa Galacia, sa Galacia, gitapos sa Ginoong Hesus ang kasukuan. Galacia 3:24, Roma 10:4. Busa ang kasuguan na himong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo
aron kita pagamatarungan pinasikan sa pagtuo. Magtatagad lang. Doon na tay basic ba? Basic na siya, pero dili yun na maoy ato ang main. Roma 10:4. Kay si Kristo mao ang pagkatapos sa kasubuan aron mamatarong ang tanan nga may pagtuo. Kung natapos ang kasubuan, ayaw na siya banhawa. Kaya di paron mo ay tigpamanhaw. Kung nahinayang ka sa kasubuan, kay imo mangi aplikar yapon, ayaw pag-expect anang grasya sa Ginoo. Nga naman, kay nagpailalo man kas kasubuan. Si Ginoo Jesus nagtapos kasubuan. Ang nakahimo ni dili maayo tungod kay ang patay na gibanhaw aron isagol sa ato akaron. Ang natapos tapos na. Himo na to ang ato karon. Nagingon ang Biblia, basic na siya. Dili ka magsaksig baka. Unsa man ang pagsaksi? Dili ka magpamatuod og baka. Or dili ka magpamatuod nga baka. Dili ka magpamatuod sa baka. Kaya ang pagsaksig baka mo ka na ang pagpamatuod. Kung imo nang gitudlo, imo nang gipamatudan, mo na ang pagsaksi. Basic na siya. Mo na ato ang magtatagad. The law. Mo ka na ang law nga gingon dito sa Galacia 3:24. Unsa yung gingon, dili ka magsaksi baka. Karon nagpamatuod ka nga wala gisugo. Ikaw nagpamatuod sa baka. Nung pamatuod kag baka limbong na. Nadihang lalom nga kahulugan. Pinakalalom na siya nga kahulugan. Tibuok, dili sobra, dili kulang, tibuok. Walay kwarta, guys, gutan sa ikapulo. Ang ngayon dito kang Bernabe, position, luna, position, but pasabot, sa iyan kaugalingon. Hinuptan niya. Iyan ang posisyon. Ang samay na siya posisyon niya, yan, katulong na nga yung bigya. Tibuok niya giyatag, wa niya kuha. Asin. Siya na niya si Sapira. Posisyon. Ilang gibaligya. Pilo ilang gikuan. O sa nita, dunay consequences. Kung mayo niya, tibok, ayaw pulangi. Tibok na yung bungkig man eh. Right, bungkig na. Kay mauman na ikiabot sa imong kinatibukan ng gibaligya. Pero dilibot pasabot ka, tibuok, nga walay butal. Dili na mahimong tibuok kung ang butal imong kaon. Kwaki ba? Oh, sobra ba? Wait. Oh, sa imong halin. Tibuok gihatod ni Bernabe dito sa tilan sa mga apostolos. Sa 2:42, nagkapadayon sila sa pagpikas-pikas o nagpadayon sila sa katudloanan sa mga apostoles. Sige, basahan ko ito. Buhat. Og milahutay sila sa pagpaminaw sa pagtulunan gikan sa mga apostoles. Og milahutay sila sa pagpakig ang bitay uban kanila. Pakig Sa ang bitay dahil. pagpikas-pikas sa pinapay ug sa mga pag-ampo. Nawa niya giwingon nga apostolic doctrine. Apostles doctrine. Apostles teaching. O magisgot kag apostolic, walay mabasa. That is a fabricated word nga gipagawas kanang gitawag og apostolic. Ang apostolic, ug imo na i-search, teaching from Jesus Christ. So ganong ipagi man nimo sa apostolis kung Ginoong Hesus ang katudloanan. Imo lang ihapin ang word apostolic ang mga apostolis. No. Normal na siya. Kay dili ka magka-pinpoint nga doon na apostolic tungod kay ang mga apostolik imong gilaktawan. No, gigamit lang nimo. Pero ngano og apostolic, i-search na gud ninyo na word apostolic. Ato na dito word apostolic is teaching from Jesus Christ.
Oh. So, ang source na Jesus Christ. Amen. I-address dito sa mga apostoles. Ay, binuang. Credit ato. Dili na mao. Ang sulat diha, padayon sila. Nga naman, gyatagan silang authority ni Jesus. Unsa sa dihang, dili na kamo magalakaw. Pabili na kamo. Hantod niya kamo makakunsaran o gahog-gahog. Kanang gahog mo ka ng authority nga gihatag sa Dios nila. Aron mahimo kamong saksi. Gikan nini si Jerusalem, Tibok Judea, Samaria, hantod na sa kinatunyan sa iyo. Authority na gihatag sa Dios ngadto sa mga apostoles. Ino na lang nga apostolik. Ang itang gisulat ya apostol. O imo nang basahon sa English, apostles atong basahon be. Apostles doctrine. Not apostolic doctrine. They continue steadfast in the apostles' doctrine. Na? How he was Apostol, dili apostolic doctrine. and prayer. Ika na magginamit ang apostol. Oh. Napay apostolic truth. Without knowing and without searching the word apostolic, ibutanan pa yun nag-truth. Pero kung gamoyon kay apostles truth, mabasan mo na. Usay kabaturan may tungod sa mga apostoles. Babasa mo na history of the apostles. Pero kung ngayon kay apostolic truth, the truth of apostolic is lie. You cannot find the word apostolic in the Bible. Unang Korinto 4:6. Karon kining tanang mga butanga, mga igsuon, akong gikapadapat kanako. karon. Bukang Apolos tungod kaninyo. Aron nga pinaagi kanamo ingon nga sulundon kamo makakat-on sa pagkinabuhi nga dili mahisaylo sa kasulatan. Kada. Aron wala kaninyo'y magpaburot sa pagdapig sa usa batok sa usa. Oh. Kinsa ang ni pamatuod niya na ang apostolis. Apostle. Amo gikapadapat kaninyo. Aron nga walay may saylo sa kasulatan. Karon misaylo na. Oh. Kaya manatagig pagtagan ang gipadapat sa mga apostoles. Amen. No? Kaya wala na tayo lain nga giya. Wala na tayo lain kompas. Biblia. Amen. So kung nung sa ang naisulat, mo na ang naisulat. Oh. Ayaw i-revise, ayaw dugangi. Ayaw kuhain. Amen. Dagay consequences niya na. Ha? Kaya mo yung naisulat. Saan tayo versikulos bagong pagkiksaan? 3:6 ko no? Sige ko, Ruben. 2 Corinthians. Nga mao ang naghimo kanamong takos sa pagkaministro sa bagong pakigsaad dili diha sa sinulat nga kasuguan kun dili diha sa espiritu. Oh, klaro ha? Dili hinimo, ha? Dili diha sa sinulat Dili diya sa sinulat. nga kasuguan kun Oh. dili diha sa espiritu. Oh. Sige pa dayon. Kay ang sinulat nga kasuguan magapatay apan ang espiritu magahatag og kinabuhi. Klaro. Kay ang sinulat nga kasuguan magapatay. Amen. Kay maumang yun, ang mula pa sa kasuguan, patyon man. Pinagig bato. Oh. Pero ang espiritu nga naghatag sa bagong pakigsaan, dili magapatay kung dili magahatag sa kinabuhi. Nadiha ang komparison sa two covenant. The first covenant and the second covenant. We are not belong sa past. Oh, nabilong ta diha sa bag-ong pakigsaan. Amen. Oh. Ministro dili pinasikan sa litra sa sinulat kundi sa espiritu. Amen. Ano yung mga igsoon? Wala na masabot kinahanglan nga sabton. Yan o. Usa dili lang kay usa lang ang kaulugan sa mong nasulat. Sa daghang aspeto nimo mapadapat in terms sa atong kapanahonan. Amen.
Kay kini nga tuang kapanahon ng dili ni pinasikad sa sinulat nga kasuguan. Oh, kanang testament mo siya. Ang word testament, sige ato nang sa sunod, ato nang hisgutan ka na, makadiyot, yan ang gitawag og covenant. Kay nindot na siya, unsa ang covenant? What is covenant or testament? Oh, kay duha ka, ang Biblia nabahin na sa duha ka testamento. Oh, daan niya kasabutan o bag-o nga kasabutan. Oh, ang pangutana, asa man ka napahiluna ng kasabutan? Ay, ko yung nagkasamid. Ha? Mo na initabo karon. Oh, nakasamid. Kay wala ni mo biyay nikuha ka sa daan og imong gipuno sa bag-o. Ha? Gadupa ka. Oh. Gadupa, gabilangkan. Managay kinahanglan ato na masabot. Kaya ano? Dili mahimo nga makahimo kas pag-alagad sa duha ka agalon. Hatag sumala sa gibuo gidiktar sa imong kasingkasan. Let your heart decide. Amen. Oh. Hallelujah. Dili ang word. Word ang maggan. Ang litra mo'y magbuot, mo pili mo hatag dili. Ang kasing-kasing. Ang kasing-kasing. Amen. Mao gyud na. Mujud. So salamat sa Ginoo. Naot nga Ayana ba dai? ang maong katudloan, that principles of giving, matong masabot matungkad na to. Tama. Oh. Kayo dili na to matungkad. Awat-awat lang ta, awat-awat. Awat-awat. So, kinahanglan na to yun nga. Dili sa atong pagbulutan, angay yun na tungkaron, angay yun na sabton sa daghang aspeto sa imong pagpangalaga. Okay. Amen. Unsa man ang akong gitudlo nga dili katudloanan sa Biblia. Manubagwan. Tinuod na. No, jud kay mo magit. Imo man ang kay kun dili na kalabutan sa atong kapanahonan nga imong gitudlo, bilong ka diha sa unsa to? Giya sa ato ang daang tungod sa 3:24 sa Galacia. Talamdan may balaan. na-under ka diha sa daang tugon nga dili ka magsaksig baka. No, jud. Ang mga saksing bakakon, propetang bakakon, uban sa mga bakakon, ang ilang bahin mo ang linaw nga kalayo. Samtang doon na pa'y panahon, Magimausog. timbangon yun sa makadaghan. Bitang. Kinahanglan yun matimbang. Kaya dili matimbang, di ka kay bawo kung saan na dali ka buka.